Nangagda na si Dayan. Ngayon kaping po ka Dayan. House tour ni, house tour. Nanago man ang mga pag-umangko ni Dayan. Nanghipos na si Sirani o si Dayan kay mga nangawa na mga animal. Kusog kayo nangaon. Joke ra. Ay. Hi guys, it's me, Gids King Ayo na welcome to my channel. Og ako ipakita ninyo ang among pagpangaon dahil dito ila Dayan. May wabi kanang ang karugtong sa wang vlog gabi iba nga nangaon nami, so mo na ang sumpay sa vlog na ko gabi nga namista mi sa dawis ila Mamirian Pinalis. So daghan kayo salamat sa Pinalis family sa ilang pag-entertain namo og sa kaon nga kinalamihan. Og palagdo kong subscribe sa akong channel o sa akong isuon nga si Jason Agrimix TV. Thank you. Pero mo na ang karugtong sa home vlog gabi eh. Salamat. Nangagda na mo ni si Dayan. Bintaha kay nangagda na mo na dyan igihuwat. Oh. Karon nangagda na mo atak na ta. Bulutaw lo. Andam ta kay agatong mas nga ping di kinanglang di mawana tong mas nga ping. Nangagda na si Dayan. Ngayon kaping po ka Dayan. House tour ni, house tour. Mo ni house tour nga daang kaon naman ba. Si Jason marga hinam-hinam na ni ba. Dali na mo house tour ni. Yes, house tour ni. Mo ni palasyo ni Dayan kinanindutan no. Hoy, kami ray kuha na Dayan, mauwaw ta kami pay nangista. House tour ni, house tour. Murag si Alex Gonzaga ba? Si Ivana Alawi o si Alex Gonzaga ni. Sige, kaon lang mo na kay kami amok bay oy. Mo na tagiya sa bay si Sirani. Ang tinuod bitaw. Di jo kumudong unta dai do mangkaganiha. Uy, nabara siya daw. Wow. Lagi. Nag-sumiso-sumiso na mga sila. Promise lagi di man kumudong ano dai hiingon makaganiha di indong ko. Kay mag-house tour ko. Uy, sige sa'yo pag video-video. Sige sa'yo. Isuot mo. Okay ra na pink bitaw na. So mo ni mukbang na ni. Di okay ra basta kay mabusog na mo. Mukbang. Sige mo kaon na ko ron. Di unsa ra. 20 minutes later. Karon guys nakakaon na jud sila tama-tama na nangahilom na kay nakakaon naman ganiha kasi iban ma. Kay kaon na yay. Sir Gates na may plato. Di unsa ra. Sir Gates. Sa wakas na jud koy plato. Tinuod din na makakaon ako kanina koy plato. Hoy lagaro mo. Hoy, kuy na to. Manamig kaon guys. Daghan kayong salamat sa pagkaon kay kinalamian nabusog. Busog? Asa naman mo maghugas pa man mo? Mga pagkamugnaw, nangaw-ngaw mo dire. Bulo tao.
Kumusta? Hindi siya mo ngay sir. Diyan, si Rani, salamat ka so sa imong lamian nga pagkaon. Te, kumusta imong pagkaon te? Busog? So, amo mag house tour na pud ni kay mo ni ang puloy-anan ni si Rani o ni Dayan. Diyan. Dili sila basta-basta kay mga milyonarya ni sila duha. Ginuho ko. Kasi Dayan naka-pink karon. Trapo, mama. Mama, trapo. No. Grabe ka. Nindot kayo ba si Dayan? Oh. Kamali ka ng ani maligo si Dayan. Ani. Hi to my vlog. Hi. Nanago man ang mga pag-umangko ni Dayan. Nang hipos na si Sirani o si Dayan kay mga nangawa na mga animal. Gusto kayo nangaon? Joke ra. Ay. Lo, patay Dayan. Hi, sir. Goy. Sir, gusto. Eh, lakay ka, sir. Inaag lagi kay mag-vlog. Kalusot lagi. Basta na balak, na para. Oh, Hi, sir. Gusto mo si Sir Jurel? Jirel. Yes. Kanang Gusto ko na to, masawa. malaigsawan din na sila dahil. Kati nga kani Dayan kay giinan ko niya. Isa man. Jirel. Ah, si Jiren? Hmm. Hindi dyan, yung ison. Tigdungan na si Jirel sa mua. Pag basta tigdung na siya sa mua. Manay sila karon 55. Ah, Si birthday ko kumangko niya. Maligo sa dagat. mao di ay. Gamay ra sa kalibutan ay. Dahil lang video kihan. Ay, mudong sa kware. Da, kumusta yung pagkaon? Okay ra? Kikiyo. Balik-balik mo ha? Kikiyo. Tandaga eh. Hala, isa kasun. Gaburot malagi na yung bursa. A few moments later. Diyan guys, nahuman namin og kaon. So grabe kabusog. Diyan na namin aring sala. Nananaw na may TV. Ha? Kinsa na? Anay si Kanbats kuno nga nangabot ng mga bisita ni Dayan. Wow, kinsa na? Grabe yun. Bahala na sila basta kay kita nakakauna. So, taon-taon manguli na pud biron kay sa pa may Masa pa may atong apuyan na nga gipakaon naman mo entertain mo so patigbas mo. A little longer than a few minutes later. Unsa guys atong tanawon si Markay nang isudi sa ka ng tanduway anay isang bag. Pakawaw ra man ni tawhana. Atong tanawon kung isud ba jud diza. Mar pila ka bugi hatag ng tanduway? Isa. Duha man siguro na. Duha. Pila gihatag ka tanduway? Duha. Sana ko na kubag mo. Sana ko ba? Tid. Di na mawatan ako ng pikas. Ano mo man? Nanaa lagi na. Ha? Na. Aman. Na. Uy! Ito ba? Aman! Pagkaan, magnaong na. Mugi mo man nagitapigan oy. Ring ko. Gipakaon pa ka ni Dayan unsa imo pa do nang gitapigan ang tanduway. Kapag ka na magnaong nga gitapigan mo ng tanduway, isud ni mo ng bag. Biktima ano? Sa gitapigan ha. Bulo taulo.
Maitok si Bulutaulo i-vlog. Ah, may lista lang ako. Maitok si Bulutaulo i-vlog. Mo ni mga bisita ni Dayan. Unsa kay gihilag hiwat no nga mana magpakaon? May kaluhan ni Unilever na? A few moments later. Ito karon guys, gainom na sila og tanduway. Namo ni tanduway nga gi kuan ni Mar. Gi unsa na niya? Please subscribe. Yes, please support my channel Gids King Ayon Vlog and Jason Agrimix TV. Thank you so much. At paki-click yung notification bell para ma-update naman kayo sa bago kong I will. videos. So ngayon, nagiinuman na sila. Ito mga walang hiya oh. Ito si Sir Gids. Yan. Live. I think live record dulu. Mula sa via satellite. Ito yung unggoy nila oh. Ayo, Sir Gates, wawa po. Nagkaroon ng oy kana. Uy, tinuod na ba na unggoy? Pero lawas ay kana ram kumpan ni Sir Gates, sila nang puno ng lawas. Aw, di na. Ang mata lagi nito kay mo giha sa mga inyong mata. Natatao na na. Nagpatuga. Mutuon na ni mo. Ina mahadlo kay Premi. Oh, Nananaw ng mga kagwang oh. Ipanood la ba dyan na nila ng mga kasi makuha ng baya. Kuyaw ni. Sus, nalabaw pa sa unggoy oh. Ah? Alam mo rin. Mana gingon ni gingon ako na. ilaw pa kag sa karon. Patay li kaun sa. Sangkai dah luar tu ah. Sangkai. Ha? Ito ni mo. Kami habis picture ayam ba. Hi guys, ikaduhan na nimong dong diri namalik mi ira ila dayan sikan panukos na mo as sikan pista nga baga kayo mga naong kina grabe ang mga kabaga naong kay balik-balik grabe ari unsa daghan na kayo sila Sara-sara lang lang. sa kanang ikaduhan na namong balik ani nga pista nagpabaga og naong kay mga mura mag mga patay gutom ni mga Tagaloyton. O nagpaila jud nga timasay way kubid-kubid ni. Patay ng kubid kung atake kay ning kubid mo patsa na mo. Na sipi oh. Lubog lagi. Damo ni kaduhang kaon na mo. Mura maghimo na mong kanang sana. Gihimong panihapon. Kara panihapon kay mudong ani murag nabuang. Unsa yay wala ka sa puta yay. Apple ra de katapat ni mo yay ha para di ka kaputon. Yes. Isapot kag hapon niya. Pwede ko mahal. Mao na Azor naman kamo. Azor naman kamo kaon sa iyang pamahaw sa wala mo siya pagkana sa imong pamahaw. Oh, midnight maguno.
Hoy, tanah, hoy. Tingko ko. Mawaw ko. Membro sa Team Asay. Red Crot. Thank you Dayan sa ikaduha nga kahigayunan nga nakakaon na pud mi sa injuhang panihapon nga lamian. Grabe ang litson kinadakaan. Yun sa man na pagluto. Na kinadakaan. Katuog na wa pa ni ugma. Ano po ni ugma? Lahi na po ni ugma. Balik mo na. Ato na sa First, okay pa. Ikaduha, baga nagnaong. Pagkaugma kinabagaan nag mga naong.